Hello sa mga ka-idol na nasa tadari kay murag akong nabantayan ba sa karong nga daghang nilansad ba bulan sa ranay o kanang kapitan, konsehal, iske. Way klaro, akong nabantayan nga ang ilang mga porma nagkapariha na lang. Walay originality ba? Bantay ka na. Walay originality. No? Para nako kung kana inyong mga porma diha magkapariha mo, digin mo kadaog. For example, like ano? Nayuban. Nayuban. Halos na nagkapariha. Ay, si Piata yun na ninyo eh. Kay kami gong mga mananaw sa amot na mga bayong-bayong nga bag upang mga mamutaray, namot mga daga. Sus, di mo kapasar na mo eh. Kay bao mo? Igtanaw pa lang na mo sa picture daan. Ay, bati man ni. Bati ni. Dapat ang iyong porma ano? Makana lo. Kani may butara na to kay kuya kay porma o. Ano ba? Anong trada ayaw mo anong mga Uy, kumo naman kayo na. Uy, kanin yung mga style ba nga kumo na kayo. Dapat kung gusto ka mo daog, ingani ha, tagaan ta mo og example sa mga example sa mga gusto mo daog ba ha? Tagaan ta mo mga porma nga gusto mong mo daog. Nga now? Anak rada kaya mga wagon na namamutar na ninyo. Kana mga wagon, dugos gawas dila o. Akani ari ko butar kay lahi niya hada. Sampul ano? Ana ba? Kiniguro niya to nga na napip na ano? Ana kung gusto kang mudaog. Kana imong style. Kana yung style nga maganahan no? Uy, mga kurakot man na. Sus, di mo kapasar gina mo. Hunanaan ninyo. Bagong generation ron. Wala na uso ng mga panahon, no? Panahon na, panggadhangan. Tudluan ta mo para masiminar mo, ha? Tudluan ta mo para kung gusto mo mo daog, mauni buhata. Nga na mga style-style, oh. Ano ba? Dili kay kumo naman kayo ng style niyo. Ay! Sus, di mo kadaog na. Sa mga batanon ron, ang gusto nila kan waki-waki. Ano ba? Dili kay waki-waki style para gusto kang mudaog, ha? Di ni, seminaron ta mo yun. Gusto ko mudaog, buhatan na, ha? Sige, mudaog ka na. Sige, bye. Bye.